Ulan patag. Ugma na tanuman log. Ugma na tanuman. Lunes. Ugma kuno. Ugmas palis. Mani guys, sinaligan pong floor guys nga mag turtol o magsapil silang basak panahong ting basak karong mga tao magatanom og humay. O wag kalimutan mo guys mag like at mag subscribe sa ating YouTube channel, ang Probinsyanong Manginhasay. Inis Probinsyanong Manginhasay vlog, all around siya. Pwede siya sa dagat, pwede din sa Banika kay kini yang trabaho. Pwede sa Banika siya magtrabaho, pwede sa kuan sa dagat. O wag niyo kalimutan mag-like, subscribe sa ating YouTube channel, ang Probinsyanong Manginhasay vlog.